pasayon yan, sa niya na sa inyong manyag nga half Filipino, half Filipina nga higala, ang iyong auntie nga angkol og naong inday pasayan, Jolena Baleng, super kalamisyang bayhana, aban single lang gihapon, and welcome to another episode of Gugma Pa More! Pero ay naku, gugma pa more. Laing episode sa Gugma Pa More ang iyong makita karon, and in today's video atong paghahisgutan ang cohabitation or ang pag-live-in. Cohabitation is an arrangement where two people are not married but live together. They're often involved in romantic or sexually intimate relationship on a long-term or permanent basis. So ato ba guys kutan kung nganong daghang mga Filipino couples ang gusto nga mag-live-in lang usa. But before that, ako ipakita kaninyo ang nahitabong pag-interview sa mga pipila ka mga pasayanyas para kuhaon ang ilang opinion. Kung gusto ba nila nga magpakasal na or mag-live-in lang usa. Kasal, pero karon live-in sa mi kay wala may budget. O kasal, uy, manindi ha kinimton ka sa feeling kaslon, mal. Nag-ipon mo kasal, na kay mga anak pero kasal mo. Mas nindot ang inyong pagpuyo og naay blessing sa Ginoo. Kami live-in mi pero happy man ang pamilya, pero lahi jud mas mo happy pa siguro og naji ko ang sa Ginoo. Blessing. Diba? O blessing sa Ginoo. Hindi man kasal dito sa dili man kasal. Kay para na blessing sa Ginoo. Kay Dili na kuan sa Ginoo basta mag-live-in ra walay kasal. Mas nindot man live-in kay magdugay pa mo kay o kasal. Magbuwag yung Japon. Ang kasal, magbuwag na Japon kayo. Mahapit o. Sakto ko dahil. Kung kasal mo, mag-live-in, mag-hapon mo. Pero, hindi na tayo. O mag-live-in mo, gusto mo mag... kung gusto magbuwag, Oo, dao. Magbuwag mo, o. Okay na niya, mahita na sa kaglain. Ang kasal, di nakakabuhi. ayun doon pwede na Okay. Sa tanan di babay ka na di makasal. Kontra ka nang nakay blessing God. Pero pwede lang, ay okay lang sa mag-live-in kay depende man good. Naman sa blessing God sa Kasal kay kailangan mo na kung madaan ako sa altar. Tanan, this I is. Naikaon mo, kakaon tanan ba? Religion alone is not a strong factor nowadays. In some Western societies, cohabitation is a stage after being boyfriend and girlfriend and before getting married. Sigon sa Philippine Statistics Authority kon PSA, mikunod sa 20.1% ang numero sa mga Filipino nga gustong magpakasal sukad 2005. Kini nagpakita sa pag-usab sa panglantaw sa mga Filipino kabahin sa kaminyuan. Og daghan kanato ang gustong nga maglibing usa or cohabitation. Usa sa mga rason ang personal finances kung nganong daghan ang gusto nga maglibing lang usa. Laing rason ang kahadlok nga mabungkag ang relasyon. Sa Pilipinas manggod mga Pasayanyans, dili pa available ang divorce. Nate annulment apan dili tanan ang nay kapasidad nga mokuha niini. So, unsa man ang mga advantages kung maglibing lang usa? Number 1, kay makabalo mo if ang inyong mga living habits kay compatible. So, inyo ma-check no mga Pasayanyans kung kaya ba ninyo nga kaubanan ninyong mga partners maski mga ugawan kaila or maski mga damak sila sulod sa balay. Ikaduha, kay makabalo mo sa sexual appetite sa inyong mga partners. Once magpuyo mo kauban sa inyong mga partners sa kabalay, of course, mag-sexually intimate mo almost every day if you like. So, makabalo mo sa level of desire kabahin sa sex o makapangita mo balance in terms of frequency para masatisfy ang inyong partner sexually. And makabalo mo kung unsa jud ang kinabuhi sa minyo. Always remember mga Pasayanyans nga marriage is not all romance. Mabot jud ta sa punto sa atong kinabuhi nung nga maboard ta sa atong mga partners. Living together before you tie the knot will help you prepare for the less than exciting moments. And ang pinaka-importante sa tanan, makabaton dayon ka o kagawasan in kaso dili na mag-work ang inyong relasyon. Na kung kasado mo mga Pasayanyans, daghang mong legal benefits nga madawat. Night tax benefits, estate planning benefits, government benefits, sama sa social security, nasa kay madawat nga employment benefits, medical, family, death, housing, consumer, o kuban pang legal benefits and protection. So ikaw, sabay mo gusto, kasal o live-in?
Anyway, I hope nag-enjoy mo sa akong video, and if you like this video, please don't forget to give this a thumbs up, and if you have mga suggestions or mga ideas kabay sa gugma nga gusto nyo atong pag-aiskutan, please comment down below para atong ma-discuss sa atong mga umaabot nga mga videos. And if you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-update ka sa akong mga latest nga mga videos. And also mga pasayangans, please follow me on my Facebook page, the Jolena Balaling page, sa akong Instagram o TikTok account na Miss Jolena Balaling, sa akong Twitter nga J Balaling, sa akong Kumu account nga Jolena Balaling. And also please visit me sa akong Shopee shop nga everything.minimalist. Mga pasayangans, always remember that being single is smarter than being in a wrong relationship. Bye-bye!